Welcome to another episode of Girl Talk. This is still your host, Andrea Patenia Matthew, and today's episode will surely give you kilig vibes to the highest level because we will be joined by three dashing gentlemen who have always managed to brighten up your news feeds with their entertaining content. And I am talking about the Bisaya Vlog Squad, who have just recently launched their latest single under the independent record label Kadasig. So we will be meeting them one by one when we return. Stand by. And as promised, for today's episode, we will be having the members of Bisaya Vlogger Squad. They actually just released their latest single last September 17. It's entitled With You, so you can check that out online. It is under the independent record label called Kadasig. And of course, we will be interviewing first one of their members. And I really don't think that he needs a lot of introduction kay Ilado naman ka ini siya. Murag wala man siguro tao nga wa ka ila niya. He's popularly known as Medyo Maldito, pero fun fact, in real life, butan gid kay ni siya. Let's all welcome Roy! Hi, Miss. Good morning. Ukat. Good morning. Kumusta? Thank you Welcome so much to for the having show. me here. How are you? Happy! Kaya na ako diri. Happy pod kayo ko ngayon na sila. Thank you for watching, guys. Daghan kay na happy karon sa mga studio nga naabot ka, and Jasper and Lester, gipangkilig gyud sila, grabe. Na-happy sad me kay grabe lang suporta na mo. Kilig. Kilig. Kamusta, Roy? I think the last time we saw each other was when we actually featured your business, Aqua Boss, right? In one of my TV Cebu show, May Negosyo. Hi, this is Jasper Amorin. And this is Nick Rizet. And I'm Medyo Maldito. And this is our negosyo. So, last year ba to? Or a few months ago? Last year. Or last year to. How are you Last doing year. so far? So far, okay ra ba ya? Kaluyan sa Ginoo. Okay ra, dagdag challenges pero so far okay ra kayo. Kamusta ang business? Okay ra pod kayo. Daghang salamat kung sa tanan ni suporta. Salamat. Miss, thank you kayo. Of course, salamat kasi yung pag-feature sa among negosyo. Yay! So, Roy, I know nga, grabe, daghan gid gyapon no ang imuhang mga followers, kay malingaw gid sila sa mga content nga inyo i-post online, kanang makapahatag gid og good vibes ba, no? For those lang, dili pa kayo suhito kung asa ka nagsugod yun. So, you started last 2015, right? So, you've been vlogging for 6 years? 6 years. 6 years already. Kung imong tanan, imong content back then, 6 years ago to karon, ni change ba? Nabay mga nausab sa imuhang the material that you do? Unsay mga kausaban since 2015? Since 2015, dako kay kausaban, miss. Kay, syempre, last 2015, ako pa man to usa. Since ako pa usa, loner kayo, mahimo tong karakter nga, na Inday, na Dudong, ako ratanan. Dong na ko iingon. Unsa man? Love pati ka. Adik, huwag naman guta. April Fools! Nice one! Ano na ko iingon? Unsa man? Balik kami Dodong. Ha? Sure ka? Ha? Parang ko April Fools! Karon, sayo na kay siya, kay daghan na kay kong kuyog sa balay, kuyog ang squad. What's up, everyone? This is Medyo Maldito. I'm Japet. I'm James. Yes, Sir Kapuro. Jasper Amorin and Body TV. And welcome back to our channel! And dako pag kasang tabang na kay sayo na kay mahimog videos kay ang among i-show karon kay mga kuan lang unsa among gabuhaton in a day, unsa among mga gapangbuhaton, and last time kay mga scripts man to like suwat pog script akong i-shoot karon kay i-video lang ako. Karon guys, nami karon sa My TV. So mas random karon. Mas random karon and mas kuan siya, mas authentic, mas kuan gid
makita gid ko kinsa gid ang kami. But if you would go back to your childhood, Roy, have you always imagined yourself to be someone in the entertainment industry? Was this something that you've always wanted to do as a child? When they ask you, Roy, grade 1 pa ka, teacher, unsa man imong gustong may tabo dako nimo? Unsa imong tubag? Kuan, tutubag to na. Engineer. Engineer. Paguman kay pagabot og high school lisod man dai sige magkuan na lang ko. Kung sa ikaw sa mga classmate mo ra pud ako pero sa entertainment industry wala gyud kay shy type man ko. Shy type You ito know? ako, medyo malito lang na nga screen name is kay kuan. Nag-start na siya sa Twitter. Sa Twitter kay of course, online, internet, Twitter walay naong nimo so makahimo ra kag any character nga ganahan nimo buhaton so gipili na ako medyo malito kay para ang mga kuan ang alter ego na ako nga kuan ba alter ego na ako nga character pwede na ako magawas dito unsa akong ipang storya kung magstorya ko mga mean tweets okay ra kay nawar naman sa daan medyo malito naman ang andaan so di na sa reklamo mo to nga padong sa Facebook nakahimog mga videos na-shock lang ko. So, nagsugod jud ka sa Twitter? Twitter, mga post ng mga Bisaya nga quotes. But back then, would you describe yourself as an introvert nga murag? Murag siya exact opposite of who you are now nga you are kanang entertaining people, nga you're always on stage in front of the camera. Kuan siguro, kanang katunga-tunga. Na sometimes okay ra, sometimes kay man-rain, say. So, murag like ambivert. Pero you have always a way with words, Roy. Nakabantay ko, murag paspas kikag mga pick-up lines. Kanang writer gid ka sa una pag eskwela nimo. Di ko naambot na lang gid miss ang mga eskwela miss, ang mga writer kay mga pang bright magud na. Okay, warag mo pasar lang okay Dili ra. ba good? Dili ba necessarily? Kuan lang sad kang karon kay sa mga kung nay mga script buhaton murag nasanay lang pud bitaw murag ay nani ra din mo work ni siya pag inani so Pero asa man kanimo mga hugot lines? Based on real based experiences? on experiences sa akong friends kay say magpatambag say sa self na-inspire ba ako masakitan di ba miss? Di naman ka happy naman kay karon. So, nagsugod jud kag vlog katong dito ka Singapore, right? Yes. Nganong na just very briefly, giunsa man to pagsugod kay for sure dili ka mauwaw mo video sa imong self no kay way na kailan nimo compared to nung naka dito sa tinuod Cebu. gyud nya dito kayo mga tao kay way paki magagi-agi sila walay paki nimo makahawid-hawid kog munok pa dito sus minsan pag kabisi nga dalan ako tunga walay paki na ako sa manisiya. And kuan sad like kanang kung mag-rest day ko dito ako ra usa pirmi kay ang mga classmates kay lahi man mag rest day so di magtunong so tungod sa ka boring sa ang life dito every rest day na ako maghimo na og content nya mo lang po doon ka ng kalingawan and then na-shock na lang ako malaka hit lagi ni. Mo to nagpadayon and then ang mga friends, nato kay friends diri sa Cebu, mag-invite ko nila nga Roy, ali lang diri ka sa Cebu. Kaya para diri lang ka para ng video na kami lang bahala nimo. Sige. Mo to. For how long did you stay in Singapore? 3 years. 3 years po. Dugay-dugay sad. What did you do there? Restaurant ko nag-work man and grabe kapoy kay like 12 hours ka mo work in a day na one day rang in a week so after gid atong experience kay like pag uli na ako diri kay wow this is life kay di na kinahanglan magpa-alarm clock pwede ko Lagi no, you are your own boss na yes I'm karon. in control kaya na wal nindot kayo sa ko nindot kayo. Can you tell us, Roy, how did you start forming this group, this squad nga from just you kay if I recall it correctly, Merg, you were really one of those mga Bisaya content creators during those days, 6 years ago. Karon kay you managed to help other aspiring content creators to be like you. So, giunsa nimo sila pagpurma? Mura mong nasa PBB house sa bahay ni Kuya, no? Lagi mo gid daw What's history ani? history. Di ba, nagkuhan ko, gi-invite ko sa mga friends nga mulig Cebu. And then, night time nga, gi-invite po si Snake Princess parig Cebu kay na mga events. And then, sugod ato, kanang nagkulig-kulig namin ni Snake Princess. And si Snake Princess kay yang kahimtang mo sa Bohol, kay lisod man gyud. Yan na siya diri sa Cebu. So, dito nagsugod ang tandem. Then, nagpadayon siya hangtod 2018, I think. Nya, na-meet na mo si Jasper. Si Jasper. Ang next na tong kuan guys. Yes. Next guest. So si Jasper, na-meet na mo siya. Pero dili pa siya creator ato. Like, CPA man siya. So busy siya trabaho diya sa Ayala dapit. Kuan big audit firm diha. Yeah. Kanya, dito siya gatrabaho. Then amo siya na-influence nga mag-vlog na lang po.
And then, nga nung nagkadaghan man mo, Mga friends ra gid na sila nga madamay kay sila Nadamay, gid napagan. kay dili gid na sila tig-vlog gid. Usay kung mag-vlog ni sa una kay kung na sila kay halos di mo tingog unya. oo ba? Unya karon kay una kanon ang mic. Pero when you become a vlogger, you become multi-skilled, no? Kay, kamo sad, kamo rin yapon mismo ang edit sa inyong Yes. content or mo hire mo og third party nga mga editor. Pag start gid kay kami lang sad gid mag-edit sa mga videos like magkahon appeal sila din eventually makakuan ka nga ay sa uban na lang ipabuhat at least na sila yung ma-income niya para makabuhat sa biglain. So mo to siya makakuan gid siya Multi-skilled, no? multi-skilled. Kay Laila, kanang murag Oo. all-in-one, mang good. And kanang kuan pod like katong sa una na pa events. Sa Oo. una first nung event la kuya man ani pero eventually kay maka-learn ka unsa pagstorya sa mga daghang tao kay naanad ka nga camera lang eventually maanad ka nga na tao. So maka-develop gid siya sa imong skills. Di ba sa ninyo mag-gather in one house, Roy? Nganong naka-decide mo nga dito mo magstay? Unsa man na ninyo murag headquarters gyud diha na jud mo nagpuyo? Did this start during the pandemic? Wala choice, try lang. Bitaw ko an, ganang nag-start siya kay katong kami pa man to ni Snake before ka kuyog. Mimingi ka, cool, Jasper, kanang kuyog na lang ka na magbalay, para di na ka mag-rent, kanang di lang ka na mo. Then, mo to eventually kay nadugangan siya nadaghan gyud. Pila na mo kabuk nagpuyo sa house? Sa isa ka balay karon kinahanglan 12 man siguro. Really? Oh, apil naman ko manghod pod niya. Oo. So 12 me. And all of you are content creators. Dili na uban ay call center, na call center, na uban kay mga friends lang nga kuan, friends na mo nga supportive friends. So you kanang magtinabangay mo no sa inyong tagsa-tagsa ka mga content so nakabantay ko nga mo guest mo sa iyahang vlog, ang isa dito sa iyaha. So, kay example na milaag. oh. Kung namilaag kay kuan man kasi kanan mo vlog ani. Kung vlog ka ani, sige. I-assign din ninyo Oh, para di na. siya mag-double. Or okay. Lisod pud kay maglaag niya, maghawid ta nagkamera no. Pero mo to magkuan lang or nay mahuna-una nang usa magpatabang siya. Mukuan na po din mi. Mutar di ka busy. So tabangay ra pud kung kinsa available. How has life changed, Roy, since you've started this whole career in content creation? Daw ko siya change miss kay like as in daw ko kayong rag sa 180 or 360 180 degrees gid ang Wait, pag-change. no, 180 kay mo sa 360 mo, balik May lang balik. yapon ka sa start. Mo dyan Oh. na ang kuan misconception. 180 degrees turn. Sige, go. 180 degrees gid ang pag-turn kay kanang first kato wala kay ikaw ang imong kagulingong boss unya imong pagtrabaho karon kay kanang imong trabaho ron kay kuan siya kanang like mura kag di ka trabaho kay mura duwa ra gyud kay katong ingon nila mas to katong passion about work tinuod gyud kito nga quote kay mura ga enjoy lang gid ka and pero na lang gid pressure gamay kay tungod sa imong ka-chill makaingon ka nga laka di na ka productive masubraan pod so dapat napod kay disiplina pod so pero dako kay pagbag-o gyud as in dako pud kay siya tabang. In terms of the content that you produce, how do you come up with ideas? Na kani siya mo patok ni siya, kani daghanig viewers. Mo ba na ang consideration kung kanang mo taas bang engagement ani or kung unsa lang inyong i-feel nga himuon nga vlog? Kung usually good, kung unsay i-feel kung kay di man good everyday na ay mo kuan na ay mahitabo nga mainstream nga kuan nga na dako kay pwede nimo sakyan. So usually among content kay kung unsay mo naan mga challenge kung naamay ganahan buhaton pero kung kuan gyud kung ganahan gyud mo focus og kanang content nga mo trend mo focus pud sa unsay panghitabo unsay trending karon like example na yung mga movie sa Netflix na trending pwede ka mosakay ana kanana so para mas hype ang imong video niya mas daghan makarelate. How do you engage with your fans and kanang how do you find out kung unsa ilang gustong makit-an pod para mo sa inyong i-produce? Sa comments pud sa Comment section. Oh, mo na naka-advantage sa social media kay makita man gud nimo ilang reaction like direct the moment nga upload na nimong video, makita nimo diretso ilang reaction, ala ka, what's na lipay. So, example mo bash nimo, maka-think pud ka nga, ni bash man siya. Basin tungod na ni. Ma-consider pud nimo ba para makakuan pud ka sa imong content sunod, makabuhat ka nga tinud to yung ingon no, pwede na ni. So, mag-guidean pud ka tungod nila. But ma-hurt gyapon ka ning mga negative comments kaning mga bashers or naanad na ka?
mo kay basher, try. Practice lang. Bitaw, kuan, okay naman ako. Dila ko ganahan sa feeling nga mabasa sa mama. Ang mama magwaiting. Siya yung ma-affected. Oo, siya yung maapektuhan. Kay, Oo. magsige man na siya scroll taran comment. Oo. Unya, ako kay, mabasa ko comments kay like first few nga kuan. Kung first few comments, okay ra. Okay ra ang video. Di naman kumurot tanan. Si mama, yung basahon tanan. Really? Kaya na, kuha na mo, wala na, kablakan. Yung mama yung number 1 fan. Oh, number 1 fan, gito mo hilak to, di mo shoutout, basta mag-live ko, Oo ba? mag-nasya na. Masuko sa balay. How did you introduce vlogging to your brother? Kay, we've seen nga, he's also been very active na sad sa pag-produce ng mga online content. Actually, barista gid na siya. Nya pagkahuman kay kanang mari gyud siya Cebu mo compete nya kanang natoy time nga ganahan naglisod na ko ba kay duha man mi kabuk ang Snake Princess ug ako. Muhimo ka sa channel ni Snake, ako mo shoot, ako mo edit. Muhimo ko sa channel. So duha ka book nga channel ang gi-maintain. Mo So ba? ang gibuhat nga James kanang patabang na ko nimo be kanang patabang mig Snake nimo ikaw tig-edit sa video si Snake kanang ikaw kuan, ikaw producer niya kuno hay. So mo to eventually dito na apil na pud siya vlog pud. Damay. Damay Kan gid gyud kag nakuan, dadas kahig. Dadas ka recruit sa kulto. Pero kuan Roy, now that murag halos everyone is into content creation good online, especially this pandemic when Ayo. we're all at home ba kasagara no, most of the people they're at home, so mangita sad kag ways na hopefully makasart kag imong own income just like yourselves, right? Na may times nga murag makuyawan mo because grabe na kayong competition, like mabahi na ang viewers. So una miss katong like wala pa'y pandemic, naka-feel gid ko nga laka what if na yung mga bot nga kuan. Nga bag-o. Oh, pero na-realize man pud nako nga nindot man siya nga daghang bag-o kay Nga ma-challenge man pud ka sa imong self nga unsaon nimo para ma-keep nimo imong kuan ba naagi hapon ka sa kuan naagi ma-relevant gyapon ka and nindot pud siya nga bag-o kay ang industry meaning ang kung daghan og kuan daghan bagong content creators ang industry kay nindot siya kay daghan pud og opportunities para nimo pud. Thank you so much, Roy. And speaking of new players, although dili na sila new players, taod-taod na sad gyud sila in the industry of online content creation. But we will get to know their stories. When we return, we will be having Jasper and Glester when we return here on Girl Talk. You are still watching Girl Talk and kaganiha ato nang nakachika si Roel Ocat aka Medyo Maldito. This time we will be having nadungagan og duha ka gwapo ang atong set. We have two more handsome gentlemen joining us, the other members of the Bisaya Vlogger Squad. Let's all welcome Jasper Amorin and Glester Capuno. Hi guys. Hi, Sandy. Kamusta? Kamusta mo duha? How are you guys? Okay kayo. Okay kayo and thank you for having us here, Miss. Thank you, Sadgid Kaayo. We are so very, very happy to have the three of you. And by the way, congratulations ha sa inyong latest single. This was actually written by Okaraga. This was produced by Jong Gallego. And of course, it's under Kadasig, which is an independent record label. And this label has been producing several songs na no. So in our last episode, atong nadunggan ang kanta ni Jackie Chang, Vega, and ni Malaya Macaraeg, The One. And also in our episodes in Spotlight, you will be hearing the songs of Insoy Ninyal and Aggressive Audio. So, grabe no, nilambo na gyud ang atong music industry din sa Cebu. But before we talk about the song, let's talk about your personal lives. Char. Sige, sir, na muna. Sige, Gaster. Sige, Glass. Can you tell us about your background? Because as mentioned, si Roy nag-una and then naging-partner siya ni Snake Princess and then you guys nagdungan sad mo no o collaborate ni Roy and ni Snake. Unsa jud imong background, Glaster? Actually, kuan ko kanang marine engineer seaman man ko niya. Kuman kay nagka-friends mi ni Roy. So, wala jud koy kuan jud sa nang pag-vlog jud kay wala jud na og tanaw akong self nga mag-vlog Vlogger. ko ba o mag-vlogger ko. Mawawon ka sa una. Kaayo. Lagi. First na kuan ako ni Roy pa dugay mga 1 year na mi nakaila ni Roy pero wala gyapon ko ka-appeal sa iyang mga vlog say dili lagi ko ganahan nga appeal lagi sa iyang mga videos kay mauwaw jud ko kay anticipate mo jud nimo nga daghan mananaw ni Roy kay medyo maldito na gud na. Moto niya
first na akong vlog kay katong kami ni Snake kay giyamang gi-surprise niya mama nga mga to sa Boracay. Uban man ko kami ni Snake, grabe ko kay Bon sa kong buhaton ani niya. Yam siya, sige na pag-vlog, suway na kay daghan ang ngita ko nung vlog sa nako ba. So moto akong first nga vlog nga ako ra sad ga-edit niya mo nang so kada to murag na kuan na build akong confidence nga okay naman day basta mag-storyal lang ka unsay mong gusto istorya yan mura moto adto na ko nagsugod. Pero dili ang vlogging ang reason nga nung imong gibiyaan imuhang trabaho as a seaman or Yan na. okay. Mahugog yan na. Di kay kuan man god dako medyo kay bawo man jud tatanan nga medyo dako jud yung sweldo ang seaman. So mata ko nga kanang engineer naman sad ko. So buhuman kay pero di mo god why makalupig sa kuan ba kanang sa life kung unsa mi karon nga like ikaw ra yung magbuot sa imong time nara nimo kung gusto ka nga kanang magpahuway ra ka or mag-vlog ka nara jud na nimo nya adto sa barko mo kay grabe kay ang trabaho ba kay bukat kayo ba nya kaman pwede ra ko mo ka adto sa mong family anytime kung naka sa barko nasa layo wa kay mabuhat kung mingawon kanila di ka makauli nya na ba. Pero how long have you been working as a seaman? 10 years. 10 years. 10 years. And then after, imo nang gibiyaan because you wanted to continue your career now as a vlogger and a content creator. And so far, makaingon ba ka nga you made the right decision? Yes, walay pagmahay bisag gamay. Grabe kay kuan man good kanang kay grabe kayo ang kuan kay ang mama na proud sa dako nga. Look, kuan akong anak kay nakita na sa kuan yan na ba grabe murag lami kay sa feeling niya. Kuman sad kanang ang sa barko grabe kahago karon wala na kay mo nang nindot kayo ang pag-vlog. Buko naman mo na sala pasalamat kay Miniroy jud kay tungod niya mo nang nag-vlog sa recruit ng kalit. Pag malahi sa ta, before ta mo hisgot about your career now as vloggers, sa imong pagka-seaman, I've always wanted to ask a seaman this. Unsay may kasultian ng ilahang common mindset nga ang seaman kay seaman loloko ko no? Tinuod na di. Dili mo na tinuod kay naroman jud na sa tao kay bisag dili ka seaman man na may daghan niya po manluloko daghan lang jud mo kuan nga seaman manluloko kay mo na ana dunggan-dunggan ba pero nara na sa tao man. Pero ikaw, loyal jud ka. Oh, loyal jud. Loyal. Seaman loyal. Karon seaman luloko karon kay seaman niloloko naman. Daghan na sad ko na kuan nga ang mga seaman kay gipang binuangan na sad karon ba. Bitaw no. Okay. Si Glester kay iyang give up ang iyahang work as a marine engineer, as a seaman for 10 years. Ikaw sad, kanang you're all mga professionals ba? Jasper, you are a CPA. So how long have you been working as an accountant? I think almost 3 years to siya, miss. And then, kuyog-kuyog mangug ko ni Roy, kanang ang wake-up call yun ako adto kay nagkuyog mi sa China. Na siya'y client nga, gilibre ta ng trip sa China. Then, nakastay mi 4-star hotel at a minimum. And then, gikalitan ko og text sa office while naa pa mi sa China nga. Kinahanglan na ka muuli kay na kay training. What? Kanang like, on the spot ko ba nga? No, dili ka pwede mo absent kay na kay training. Then, sultian ako nila ginato. Then, wala ko nila hatagi og pang ticket. Mga inana mo, wala nila consider nga na ako sa abroad. Then, motuan ako nga mangita ko buhay nga kanang murag ma-out ko ani nga unsa ni? Ma-out sa ko ani kay murag exhausting na kayo kong life sa corporate world. Then mo to si Roy kay ko ano siya nga i-try lagi pag-vlog ba niya. Katuloy timing man kayo nga sa time nga murag i-encourage mi ni Roy nga mag-vlog then ang mga followers sa niya kay murag ganahan pud mag-vlog ni. Nya classmate man mi duha, pareham mi di vloggers. Classmate sa pagkamawabon. Classmate mi nga kanang bag-o lang gyud ani ba sa moto na anak mi nga. Sige magtinabangay ta kay kita may mga bagong sugod kanang tinabangay ta kanang tabangi ko bi ikaw tig video nako mga inana so pero okay raman lingaw kayo. Lingaw ra jud kayo. Inig-edit na mo mag-brainstorming mi nga sige kani then patabang na pud mi ni Roy inana.
Eh, wala ba yung may alamag sa pag-edit ba ya? Oh. Sa una gani ang ako ara katawa ra jud na ako. Katawa ako. Kana sound music. effect. Oo. So karon kabo na ka ng mga transition Oo, kanang chuba-chuba. mga lain nga mga effects na ano no. Ano yung usual mga editing platforms gamiton? Kuan ang amo ang yun kay iMovie. Final Cut o iMovie. Murag kana lang yun. Sa phone na or sa Sa lap- laptop sa Laptop. laptop. So kamura sad gihapon ang mo edit sa inyong content. Ako kay before, ako gyud mag-edit kay namo ko'y gusto, then gusto na ko ma-follow gyud akong gusto Ah. and then later on murag mag-apas naman ko sa time if ako pa mo edit so akong gi-delegate na lang. Now, how did your life change nga? Daghanag nakaila ninyo. Like, how does it feel nga maglakaw mo sa mall? Uy, si Jasper! Uy, si Glaster! Magpa-picture! Ay, what's your feeling? Kuan. At first kay kanang ko ay overwhelming kay siya kay makailag yun din sila na ako nagtanaw yun din sila grabe sa nun. vlog. And then later on kay kanang maka-overwhelm mo gud gihapon siya miss kay kuan baya fluctuating baya imong life sa social media karon nga panahon daghamutan ako sa imong vlog sunod Yeah. gamay na gyud kaayo then musaka na pud pero bisan inana gani kay ma-appreciate nimo ang mga tao kay kanang nakuan gyapon nila ba kana ganing nakailag gyapon sila nimo though feel nimo wa na sila kaila nimo gani so inana. But wala mo naka-feel og fear from time to time or like, dili ba mo ma-anxious from time to time nga hala, what if kanang dili ni siya forever ba? 'Di ba? Like the audiences usahay mag-shift daghan mo kay bag-o nga mutunga ana ba? Dili mo mahadlok nga hala. Unsa na lang ka no kung kanang dili na kay kumupatok sa mga online viewers. Does that cross your mind sometimes? Yes, always Kaayo. na gikuan naman na namo jud nga dili forever ang social media mo nang naasad may mga plans nga magkuan mig business kay if ever moabot man nga time wala ta kay baw moabot man if moabot man at least naami kanang Fallback. naami fallback of or pwede siya mag CPA balik kung gusto siya ako sad pwede man sa kumusakay balik anytime pero sa karon okay pa man so Tinuod. And for now, daghan og nalipay sa inyong content. Yeah. Or sa Junam. Thankfully. And I think sad Miss Good kay kanang murag mas nalingaw sila sa among content kay kana ganing kung unsa ra gud mi sa balay kay murag gyud sad ilang makita ba. So it's very authentic. Oh, raw kana ganing raw dyan na mo mga videos like kung si mo kanahuna mag-vlog ko ani karon kay magluto ko. Ana mo na mo i-vlog niya. Kung man kay naali butangan na mo kay mo na mo kana mga joke ba para naay katawanan nga na sa mo to igsuon ni Roy nga si James. Katawanan kayo mo na usahay mo siyang kunon. Tana kay murag kita ako kung mag-vlog ko ako ra usang feeling nako bala basin ka nang boring kung ako ra usa mo to kung manawag ko nila kay ana kay para lingaw sad ba. Now, for somebody who might be watching this and ganahan sila nga maparehas ninyo, how do you start? Like, unsa may gipangpasa nga advice ni Roy sa inyo nga gusto sa ninyo i-pass on to others para naputay uban nga mga matabangan to be like you guys ba? How do you start and how, just generally lang ha, how does one earn from being a content creator? For those nga medyo zero pagid kayo sa math in terms of these technicalities ba? Let's start with how do you start? How do you start? Ang gingon yun ni Roy namo sa una is, if you want to start, even a tiny percentage nga ganahan ka mag-vlogger, start ASAP, start now. Kay, di mo gug ka kana ganing magsikag ingon nga naghuwat pa mo gug sign, naghuwat pa mo gug calling, murag kuan kay na kanang it speaks of fear manggod nga kanang talawan kay ka mo enter anang industry ba din ganahan man ka. Then kuan manggod when you enter that industry, dira mo gud nimo ma-learn ang mga butang nga dili ba nato makatunan ang pagka-vlogger sa tong pag-eskwela, sa tong pagka mga inana ba so ma-learn ra gyud nato ang vlogging when we enter the world of vlogging. So dito ra ka makat-on and then dito nimo ma-realize nga ay lingaw man day ni ay murag calling mong gyud ni nako. So if dili ka mo start now so wala too late na. So, bisag sa ginagmay lang ang mga videos. Yeah, oo. Kung ano Where should ba- you start? Facebook, YouTube, Instagram? YouTube. Overwhelming kayo mga platforms, naglibog na Oh, ka. daghan na kayo, no? Oo. Pero actually, nag-start ko sa TikTok niya. Kanang, before pa sa una, before pa ko nagkuhan ng vlogging kay, daghan na dyan kong viewers sa TikTok. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. Yes, sir. It gives me chills, it makes me blush, it gives me worth.
And I can see her winning the Miss Universe. And if heaven does exist, it will most probably look like her. Yeah, I love the way she makes me smile, she makes me smirk. Yeah, paman kay mo to yan na si Roy. Gamitan ni mo TikTok o kay kuan kay nalahi man ko nila, di ba? Na kan kini sakay man kog balik. After sa naka 2 vlogs ra ko katong before ko ni sakay mo to pag sakay na ko balik kay nawa na ko kay naan mo ko sa barko kay grabe man trabaho sa barko gud kay like 10 hours, 12 hours per day niya ay every day niya walay kuan walay Sunday everyday Monday jud dito for 6 months mo to yan siya nga gamitan mo TikTok mo to nagkuan ko sa akong mga videos sa TikTok gi-post na ko sa Facebook mo to daghan man sa views so mo to ato ko nagsugod nila daghan man dig Unsa views ka sa garan TikTok video? Sayaw? sayaw Dancer ka no? Kita ko sa inyo hang with you nga kuan work. Ikaw siya ang lead no? Oo, Sino lead. nag-choreograph? dili sa Murag gi-compile na ni Roy ang kuan. mga ang videos mga nga mga ay mga common action sa TikTok. So, question lang, you can earn from all platforms ba? Like, where can you earn? YouTube, Facebook, TikTok pod. No. maka-earn ka sa TikTok if Depende. mag-live ka. If mag-live Saan kay man? na yung mga gifts man ihatag. Sa nga mga mo gifts convert nga nimo. ipang-send. Pero, ang kana yung majority of the earnings of an online content creator, asa siya magikan? Mas Facebook o YouTube. No, Facebook more ug ana YouTube. sila jud kon. Kaysa Instagram kay mga brands or mga sila. Pati sa TikTok sa mga brands. so kanang mga sponsorships, sponsors, mga advertising, Mm. ana. Yan. So for the kanang steady gid nga income, diha gid siya sa YouTube and sa Facebook. Facebook. So asa man siya magdepende sa number of views, number of Inaana siya Number number of of views, views. Jud. Mura mo gyud na ang kuan major kuan Oh, determinant sa imong income ang number of views. Then from the number of views dira na pud magdepende na pud if ang imong viewers kay gatan-aw ba sa ads or wala. So, siya daghan siyang determinants pero ang main is the number of views. ug nasa yung mga fans sad nga kanang grabe ka manggihatagon. Oo ba? Muna if ever mag-premiere ka kana man sa ikuan pwede sila mo hatag og gifts mga kanang isitaw na super Stickers, stickers nga na. super chats. So dagdag sa na siya nga kuan. Okay. So, at kato yung gi-mention, Jazz, kung mutanaw sila sa ad, i-complete nila, mas dako og Oo. Mas nako og ma-earn ang imuhang page. Oo. So kung i-skip nila, wala na. Almost wala. Somewhat inana. And then, question lang, kanasang mga copyrighted material, no? Murag, does that make you ineligible Yes. on YouTube? So, One- where do you guys get your YouTube and audio, your kanang mga pang background effects? Sa YouTube rasad, kuan lang ma-search nimo sa YouTube man. ang tags lang mangita lang kag Creative Commons allowed. No copyright Creative Commons allowed. Kung ang music ka nang inana, it means pwede mo siya magamit. Pwede sa ka mag-search sa YouTube og no copyright background music or unsa. But sometimes dili, sometimes scam. Katong tag lang, katong tag sa like basta no copyright music daning tanaw nimo sa ubos like sa tags. Wala siya Creative Commons music allowed something inana. Yeah. Kay kung wala to siya kay magduha-duha na ka if pwede ba siya or dili pero so kung ganahan kag sure ato na lang ka sa katong naitag ng Creative Commons allowed. I want to ask you guys, the two of you, the question that I asked Roy. Does reading negative comments online bother you? Ma-hurt ba mo? Or na murag na manhid na mo sa namanad na mo ba? Because, di ba, murag imposible man sad siguro. Even mga national celebrities, di ba, murag grabe man sad gyapon ang mga bashers. Kidaghan na mo si mga nega nga mga people. Kamo? Ako kay di man jud tao ra man jud ta makuan pero di man jud na makuan wa nga masakitan ka pero ang kuan na kung unsaon nimo pag-handle Patulan ninyo? dili. Dili yun. O sahay kay kung maglagot man jud kay ko sa iyang comment kay block na ko siya dayon. Kay para unsa ako na lang mo adjust niya kay para di na siya mo tanaw so ako na lang mo block niya. Kay magsige naman jud gyapon na siya og comment og nga na. So ako na siya i-block para di na siya kita na ako kay di man siya mo block na ako. Bisag sa mukha siya na ako. If nasa time is nga kanang maglagot gyud kay ka sa basher ba. Kay kana ganing sige ra man ni siya pang bash na ko. So akong ang among ginabuhat kay ipin na ko yung comment. Di ko mo reply, ipin lang na ko yung comment. Kay siya'y tabangan sa imong mga fans. Kana ganing ang mga Sa fans na amo ko niya ba dili man ingon nga kanang ganahan ka nga kana ganing i-bash siya. Pero ganahan ka nga like for example mo point out siya nga inani man good inani kuan kay ka so
it means you're not a follower. So you need to be taught, you need to be enlightened kung sakto ba imong point. So di mo ko ganan mo explain. Kay wa man ko your kana ganing kapuyan ako mo explain para nimo. So mo to ipin ako yung comments ng mga fans na dahil na motubag nga dili oy sayop ka kay big yung ka follower nila kay inani yung gi-comment then dapat inani. So kana siya murag one way pud siya nga kanang dili ka ma-exhaust sa basher gani. Bitaw. Pero sa mo sir baka manhid sa siya sa. Bitaw, Maanad no? na lang ka, balik-balik naman ni oy. Bitaw, no? Pero kung mama lang jud ko Parehas ni Roy, ang mga mama may ma-affected. Oo. Bitaw sa Wala. ako kung nay may inanas kong anak ko sa Sabi ko, musulti si mama nga siya. Undang na lang anak doy kay malipayon mo kung barko ka. ana Di ko siya. ganahan mo kabasa o di ko ganahan nga ginaon ka. So, ay no. Sige lang, ana man siya ng life. Ang importante, kuan, padayon lang gyapon ta kay mas daghan ang inyong napalipay. Right? Ana jud to. Thank you so much, Jasper and Glester. And when we come back, we are so excited because we will finally be listening to their live performance here at our studio. They will be singing to us their latest single. Again, it's entitled With You Under Kadasig. So, atangina when we return here on Girl Talk. Alright, this is finally the moment that we've all been waiting for. Makadumog na gyud ta sa ilahang bagong kanta. Ladies and gentlemen, to all of our viewers who are watching this, let's all welcome the members of Bisaya Vlogger Squad, Medyo Maldito, Jasper, and Glester, to give us a sample of their latest single, With You. I was thinking basin libre ka manlaag sa tabi. Ayang saguro ko pressure kay friendly day funny. Just wanna have some time with you for an hour or for two. Kadali ragit ni day unsa man. Ug kung napakalikaw, pwede ugma na lang ta. Kung daghan ang mangutana, ina friends ratang duha. Nako'y plano wa paron, ambot lang ugma puhon. Just wanna be clear day. Well, excited na gyud ko to be with you, with you, with you. Ooh, ooh. Every hour, every minute, mura kong nasa langit to be with you, with you, with you. Ooh, ooh. Bisan nasa ang padulungan, ang akong kinahanglan to be with you, with you, with you. Ooh, ooh. With you, with you, with you. Ug kung nag-wonder ka, well, wapod ko'y tumong. It doesn't matter, basta kuyog ta. Bisan nasa padulong, pwede sa moon, pwede sa stars. Diri sa earth, dito sa Mars, pwede po sa balay, day. Ayay. Ka-excited na jud ko to be with you, with you, with you. Ooh, ooh. Every hour, every minute, mura kog nasa langit to be with you, with you, with you. Ooh, ooh. Bisan nasa ang padulungan, ang akong kinahanglan to be with you, with you, with you. Ooh, ooh. With you, with you, with you. Kadali lang guday, ang ako lang maangkon ko ang imong time. Kadali lang yuday, ako lang maangkon ko. Go, Lester. To be with you, with you, with you. Ooh, ooh. Every hour, every minute, mura kong nasa langit. To be with you, with you, with you. Ooh, ooh. Bisan asa ang padulungan, ang akong kinahanglan. To be with you, with you, with you. Ooh, ooh. With you, with you, with you.
To be with you. Wow! Amazing! Gabi! Nindot kayo yung performance! Thank you, miss. Congratulations sa inyong tulo! Salamat kayo. How was it like recording it? What's your feeling? Cool ba? Si Jude ang idool sa inyo Yes, to offer I- the song? Yeah, Sir Jude. And then, ang ko nga, Sir Jude, ang pila sila ka para daghan mi. Ah. Palingaw. Okay. Kanus ama ni nahitabo Ano ko nga months? ang recording? This year lang? This year, I This think year, this year August. to. Ay, no. Dil- Oo, August. Mga August. Ang August. recording? Oo. Last year. Last month. How does it feel to be among the kanang roster of famous nga mga Cebuano or mga Bisaya nga mga singers and songwriters, Jackie Chang, Malay Makaraeg, Aggressive Audio, Insoy Ninyal, and then of course we have you guys, Bisaya Vlogger Squad. Overwhelming gid kay siya, miss. Kay paspas lagi kayo kato kanang gikuan namin niya, gi-recruit na sad mi niya ani like for iya ram nang taang song pero iyang gitry nga ma-appeal mi at least maka-experience sad mi. And then isigot si Sir Jude and then na-appeal mi. So karon kay overwhelming kayo kay la tinuod na gyud ay na nagid tay kanta na nasa Spotify madungog na nimo Lagi. nana ba. But this is not your first time, Roy, no? Dili. And the first one was it? Kuan, feel pop to, murag ako hip-hop. Kuan, usa ko sa nag-kuan, tawa nagkanta silang kanta. Ikaw ba? Niandar na pod mong kamaldita. Nasukurag galit pagkasamog ka ba? Kaganina pirti pa na tong lipaya. O langga unsa na pod ka? Kanya, And then katong before pa before ani, na kanang kuan, Sir Jude gyapon. Oh yes, kanang kuan. Nya. Kauna ka. Kanang kauna ka. Kanang kuwan, kanang ngayon yung pasinguan ha. Kanang kuwan, I've got to tell you now. I don't know just how to say it out loud. Ipanabi na lang dito sa clouds. Kanang kuan Kanang sa What's the meaning atong with you nga song? What's the story behind that song? Actually, duwa siya ka kuan. Pwede nimo siya i-kuan nga someone nga gusto makidate as a friend. As a As a friend. friend. Di siya ganahan label kay happy ra siya nga kauban siya nga na. Happy siya nga kauban niya pero walay label nga na ba. Di siya ganahan label. Ngayon kaduha. Ang Ay, kaduha, kaduha. Sige to. hopeless Sige, kanang hopeless romantic bitaw nga kuan kanang di kaingon yung murag kuyuan pa siya invite ko kani si Miss Andig date no pero basi mahadlok siya basi ma-pressure siya mo inana ba isa kay hopeless romantic ang usa kay chill ra ta ha date ra niya kuan as a friend ra niya depende guys kinsay maka-relate ninyo Pero kamo, nakasuway na mo sa inyong tagsa-tagsa ka mga experiences nga na friend zone mo. Ay, oh. Oo. wala Ikaw wala? di mo kumudayon kung wala kabalo ko waste chance Siguro study. siguro doon no like What's your feeling, Lester, nga ma-friend zone? Kuan ka nang siyempre kuan ka nga grabe na ang effort pero friend. Yan na pero kuan naman dali raman ka maka-recover kay siyempre murag ka nang naman jud kay ma-feel ana nga mura ko white chance ani pero padayon ra gyapon ka ba nga na. Pero sumunang dali na ka makadawat nga friends sa legend siguro ni. Oo na. Ikaw Pero kung just siltian ka nga friends ka takutob, mo give up ka dayon? Or are you the type of guy nga murag basig pasindi ayag napakoy pwede buhaton nga mausab iyang hunahuna. kuan ako ang klase sa tao nga kuan magpadayon pero kanang laylo na ko yana pero kanang if makuan jud ako wala na jud chance bitaw chance bitaw kay sige dili na jud ako na nang buyan yan pero mukuan pa jud suway pa jud ko ana pero dili na magpadayon wala na jud Ikaw, Jazz, Kuan. kung ingnan ka nga as a friend ra, unsa man, are you the type nga kanang dili na lang ka mo exert og extra effort or Di kay kon magud na hitabo magud na kanang sa una baka nang papilaw pa. Kaya mo duwa pa magud sa una mi so kanang sakit pero kanang
wala na ko na effort ato nga experience man kay kana lagi murag bata pa ka ba ay wala day chance sige ngitan lang taglain mo gani nga pangutok pero karon kay wala di na ko ka-relate gyud sao na lang Ikaw, Roy. Yes, miss. Maay mo ka ni mga hugot lines. So, sa manimuhang advice sa mga tao nga pirmi lang ma-friend zone. Kung ingnan mo nga friends ra mo, dapat friends ra pud mo ay ka in love kay may in love ka pildi ka. So kung ganan siya nga friends ra, friends lang po. Dapat wala na yung I love you. Dapat good morning as a friend. Ikaw na ka as a friend. Always guard your heart. Always follow your heart but bit your brain. How was it like recording this? Lingaw? Lingaw kay miss. Lingaw kay miss. Basta lingaw kayo especially nga si Sir Jude. At tung una kay ga-expect ko nga si Sir Jude kay grabe ngilngig biya kay siya kay mga kantahong Gary V, As mga in, national artist. The Jude kita mundo ko Oh, siya. nya. Pero pag human kay katong naka-record ko niya sa una before hangtod karon kay sige siya katawa kanang ay sige otro lang ta. Dili bitaw ka ma-pressure nga. Sayop ko. Mukatawa na siya. Mong dali ra kayo mag-record tungod niya. At ipangutan na katong mga first time nga nag-record. Grabe kayo. Grabe yung cool ba kay dili ba yung enjoy ko kanang singer bitaw di ko kay sayaw man ako pero munang nakuan ko kung unsa kay lang madungog nila akong tingog kay first time bitaw na ako mo tong kusog kay akong tingog. Kusog kay first time sa na kay bawday nga kanang grabe na bitaw kon basta mag-record bitaw pero nindot na outcome. Did you have to go through kind of more vocal training for this? So, Just for nag-ambak-ambak. Ambak ra. how is it like living in the same house? Majority sa inyo guys sa balay. Oo. Kasi di ko ka-imagine kana di ba kay we have this general mindset nga kanang mga like if you have a dormitory nga puno og mga lalaki basig katag or unsay give us a picture of a day in your life sa inyong balay. Kami miss kay lahi man may kuan oras. Kay si Jasper yung buntag Nocturnal ani. man ko. Yung buntag kay alas 4 or so buntag Alas nimo. 4 sa hapon. Oh, alas 4 sa hapon kami. So buwag pud mi kuan ba mat na uban na mo kay mamatag alas 8 sayo. Nya uban kay kuan. Then Pero sakto juga miss gubot. pud kayo. Pero how do you assign, and saan ninyo pag-delegate sa chores? Kinsay magluto, kinsay mangumpra, kinsay maglimpyo. Nami nga. Kuan siya like in terms of kanang gamit kalat ang kwarto. Pero gawa sa kwarto dapat wala gyud kay common man ang gawa sa kwarto. Inana siya mo na among rule dito. So kanang taadto nimo nga to di gyud ka kitag daghan kay gamit sa sala. Kung daghan magay gamit kay it means daghang nananaw gikan pero mo na limpyuhan gid siya after. And then in terms sa kanang kuan sa budgeting kay narapod mi kanang Finance officer. kuyog sa balay nga murag finance officer siya namo nga. Ikaw na. Ano like parts ko nga kanang like mag-budget nga this week kani atong budget then in terms sa pagluto kay every time magluto kung kuan gani kung tingkaon gyud like morning, lunch ug dinner kung magluto gani ana nga time daghanon gyud na kay expect na daghan mo kaon pero if magluto ka after those hours magluto na lang kag para imuha kaya di na ka mag-expect na pay mo sunod nimo kaon. Okay. Nga na siya miss. And then, kinsa may usual tigluto? Sa kinsa. Musan kinsa ra man. Dapat Pero na nami Kasi kuyog ganahan mo yun luto. nga kusog kay mo luto sa balay. Siya Sa business. una siya to katong nya karon kay na naman mi kuyog nga kusog kay magluto kanang kay negosyo man po niya kay magluto-luto. Kusina ni Tony so si Tony ug si Carla karon ang kusog kay na magluto yun. And then, ang hugas committee, kinsa man? Kung kinsa mo gamit. Oh, Kung sa last or yan na. wash as you go. Usahay sa kay kung mo gamit hugas dayon kay para di Magpundo. But has there been any instance nga nagka-misunderstanding ang any member of the group so far nga living together? Sige ro pangilad ako ha. Sige ro pangilad ako ha. Sige ro pangilad ako. Kuan man siya miss like kuan siya tolerable misunderstanding siya kay never man gud mi niabot sa point like nag-away wala gyud na sa like sa pila na mo ka years together wala gyud mi niabot nga kana ganing
unsa man ka? Sige Wala tayo, ka, wala, wala na, wala. Binalikasay, wala miniabot ana. Papa mo na sumbagay. Wala pa sad yun, wala. Karon pa, miss. Dili nga show daw. Wala bitaw miss, like kanang kuan man good. Every time na may misunderstanding kay i-reach out mo gud nimo. So murag Kayaan dayon mismo. actually mas, di ba, usually kung mag-igsuon mo, kay mag-away, mo, magkinubagay mo. So, ang nakanindot sa amo, kay kanang kabalo, magug ka nga na, kay kaikog with each other, ba, then, kanang ganahan mo i-save ang relationship. So, mo reach out rami with each other nga, uy, kanang inaani, kay dapat inato ko ano, inana. Okay. Ilibak daw ko nimo. Tinood po. Kani, I want to ask you this question. Kasi sige mo magsungog na kung Tony Gonzaga. Ay, yes. Nakoy pangutan na now that kaning medyo controversial, no? Si Miss Tony G. Based sa iyahang recent interviews with Bongbong Marcos, Manny Pacquiao, pero mas controversial yun actually ang katong BBM nga interview. Has that been an eye-opener to you guys as online content creators nga murag, grabe gid ay no ang responsibility na mo on whatever we say or we post online kay grabe ba inyong following? So, unsay impact ato nga issue sa inyo ha? Well, para sa ako, miss, kay like, so sugod pa lang sa una, gid before pa ko niari diri kay mindful na gigikuha ng labaw ng politics kay grabe kaya siya ka-sensitive nga issue and sa una 2016 katong kuan unsay mo i-post wala pa man dili pa man kayo karon ang mga tao di pa man kay ka ma-cancel. Grabe ba ang cancel culture? Karon kay ma-cancel naman ka kung nakay pang buhaton nga sayop bisan pag ma-politics or dili. Grabe na cancel culture karon and labaw na karon nga mag-politics na dapat kuan kanang mindful pud ka unsay imong ipang mong pagawas kay dagan na kay magbantay nimo ang mga tao kay di lang mo tan-aw kay kabalo pud sila mo attack nimo hangtod nga cancel gid kanila. Kasi uban wala kay bawo kay mukalit mo kuan ba na uban kay manawag ay dili mo kay kani sila kay ingana ato aning kuno manawag hadlo kay tabangan. So, not just for ay. Pero kuan sad siya good miss kanang mura ganing ang take mo good if naman gud kay gi stand up nga value gani o kanang sa tawag ani if nakagibarugan as a person like for example kay Tony kay mura ganing ang iyang gusto whoever you are if you have a story to tell let's share it to the world so it's on the people na kung unsaon nila pag-take tong imong story kana ganing ang responsibility murag ang kay Tony is ganahan lang siya mo interview og mga tao para i-share ang mga stories sa tao so wala siya paki kung inani ka nga political party, kung inani ka kabati ug batasan nga tao, basta as long as you have a story to tell, let's share that to the world. Muna ganana ba? So, mo to siya. I think kay Kuan, ang akong take atong kay Tony gyud, personally, basin mabash ko ani pero bitaw akong i-take ato personally kay Kuan siya kana ganing ang tao sometimes kay murag kita as tao sometimes sensitive ra kay ta dili na to tanawon ang good side sa gibuhat sa tao we focus more on the negative side so kana siya Unsay yung ikasulti sa statement nga my channel my right dapat ba na siya sundon all the time or inyo sad i-consider ang views and opinions of your followers? So na miss kinana ko my channel my right like dili siya my channel my right kuan siya my channel. So, i-keep na ko ang channel limpyo. Kung na yung comment na og negative, delete na ako na. Nanong chance na kay para makuha. Pero karon kay, di naman delete kay. Pasagdo naman ako sila kay kung nasila i-bash, duhar na siya miss. Like, kung mabash sila nimo, it's either kanang ilang di pang storya nga bati kaysa ilang kaugalingon na gikan. Para sa ilang kaugalingon ba, ilang ginakuan sa imuha nga. Ay, nanika or kana pong isa ka bash kay pwede pud ka nga more pud siya ka ng constructive pud bitaw para nimo nga maka-learn pud ka basin tinuod pud ni siya so ma-way nimo ba para ma-kuan pud nimo balance Bitaw nami dim Hala. andam para ninyo chan charare i-appropriate ni namo atara effort. So I think kamurag kabaw naman na you already have an idea what the game is. So I'll be asking you a question and then at the count of 3, kinanglan ninyo i-answer kung which among you guys ang mas best muhaom ato nga question. Amo na ipanghatag sa mga girls later. Okay. Kinsa ang walay kuan haway kopyahanay haway sa butay. Kinsa ang pinakadugay maligo?
na day. Si Jasper! Naka-routine, mga pila ka minutes. Dili po dugay kayo, miss ka na. Pero sa among tulo ako dili pinakadugay. Dili ka na mo take og 1 hour, dili sa mo. Mga 59 minutes lang. Next question. Kinsa ang pinakadali ma-in love? Majority ka po ikaw na. Uy! Pero sige, ikaw sa una. Ano si Roy man? Kay Marupok? kuan man. Dili kay kanang dali man siya mulab og tao. Big heart ah. Yakamunduhan, ano si Jasper man? Marupok. Apil sa extra lang. Kinsa ang pinakadako Ala. og kaon? Si Gaster. Yes, Since miss. 2018. Oo ba? So siya'y pinakakas og bahaw. Oo. Oh, tikasan man kay ni siya, miss. Kay bisag daw kaunon kay ilang lawas kay nindot gyapon. Di mo na mo dako. Mga tikasan. Sana all. Sana Sige, all. next. Kinsa ang pinaka limpiado? Lisod ha. Kinsa? Kinsa ron? Usa lang. Usa lang. Ako na lang. Uy. Sige, titiyo-tiyo na lang. Para fair. Para fair. Nalang. Napay nalang. Ginalang ko Next question. Kinsa ang pinaka-addict sa online shopping? Ha. Kinsa pinakadaghang delivery sa 3, Shopee 2, o Lazada? 1. Go! Tadeng. Tabangan nyo kanila Pirmidja. Siya, Jasper. Yes, miss. Kay Kwan, dugay man. Di ba dugay man siya tulog. Mag-Shopee, Kanya, Lazada. kung kabantay mo guys, maka-shopping gid mo every 3 a.m. Nana gid ang mga time maka-check out gid mo. So mo na mo sige nag-check out. Noon. Nandiyo something Di ba, sa miss? 3 a.m. no? Devil's hour. Ay, ako kanang in my kuan lang, in fairness to me, at that hour man good, nag-breastfeed mo ko sa akong 2-year-old. So, muna akong, kanang makikita ko sa akong bana nga lamig kay tug, akong bawas niya akong singko, advocate. May kadaghan na sad ko nakadawat og mga Delivery. Wala kami tigpo ko niya, miss. Pero siguro kay sa yumin mi tigmata. Dili ting dawat, di na kay kinamusaan, miss. Dawata lang. Kinsa ang pinaka-talawan in general? Talawan. Ayamin na dyan siya. Para ako. Talawan sa unsa. Sa heights, na tumig Oh, kuan heights. sa to tower sa China, ay pun di ba? Oriental pearl. Nangurog gid siya, Tower miss, sa kanang mura siya Oo ba? kanang sa kuan ba? Nadyo kay Emergency. phobia. Phobia of heights. Kasi tawag ka ng phobia. Alam ko Kuan. mag-away ang iro sa Oh, mag-away ang giro kay mura og help. Oo ba? Next question. Kinsa ang pinaka mauwawon? Pinaka shy type? Si Gaster. Nilatanag ko. Yes, nalahi. Kinsa ang pinaka daghan og ex? Someone. Ha? Kasi pinaka daghan... Hala! Patas. Isang dito tinuod ani. Loko balo. Kung seryoso or dili. Kasi seryoso. Ay, oo, oo. Kung seryoso, si pare-pareha man guro pero kung apil ang dili ah. daghan di ka wag seryoso. Kinsa ang pinaka kuya figure sa grupo? Ikaw, Roy, ang majority. Si Jasper. Siya may recruiter. Last question. Para ninyo, kinsa kaha ang una nga maminyo? Kuya. Char lang. Padung na siguro mo propose ay. Bitaw, Roy. You see yourself Puhon. settling down soon. After COVID. Bitaw. Puhon. So, in the near future, gikilig lagi ko. Ikaw daw miss me. Ano man? Ano naman ko? Sige, okay. Thank you kayo, guys. Thank you so much. Opo, mabaws. Nagandutong kayong salamat. We really enjoyed your guesting here with us on the show. Before
we say goodbye, is there anything that you'd like to say to your fans? And of course, please do promote your latest single. First, thank you sa tanan ga suporta namo since sa una pa, and I hope you won't stop supporting us. Please don't forget to subscribe, follow, and like our channels. Jasper Amorin, Medyo Maldito, Gaster Capuno. Mo siya. Yes guys, daghan king salamat sa inyong suporta, sa tanang suporta namo, sa tanang katanaw karon. Thank you kayo. Ug of course sa tong bagong kanta, thank you so much Sir Jude, Okaraga, and Jong. Tuod ninyo na nga kanta. And ano ko na miss? Thank you gid yung tanan. And support sa Vlog Squad. Guys, daghan kayong salamat sa inyong tanan. Samot na sa mga supporter nato nga mga generous, grabe kayo. Sa daghan kayong salamat sa inyo. Di mo mapulan na mong tanan og please subscribe no og follow na sa among mga social media accounts. Bisaya Vlog Squad kailan nakibaw na mo siguro, and paminawa na ninyo ang video guys. Sure ko makarelate jud mo ani. Thank you so much. Again, kayong salamat, thank you. Lester, Roy, and Jasper. Again, nalingaw ko. Nalingaw sa- kay May. Miss. Ato ang chika session. Hinaot ko unta that we'll see you again, hopefully, if nasa bagong single in the near future. And of course, to all of our viewers, thank you so much for watching our show. And of course, again, also please do not forget to like and subscribe to our Facebook page and YouTube channel. That's MyTV Space Cebu, and on Instagram, that's MyTV Cebu Official. So, there you have it. Padayon na gitano sa pagsuporta sa ato ang mga local artists, sa atong local content creators. Ato ipadayon ang Bisaya Pride. This has been Andrea Patania Matthew. Thank you so much for watching Girl Talk.